Ako si Susimo Francisco Jr. Nagpuyo ako dinhi sa Puruksais Garcia, Libho, Dinagat Island. Niya dinhi sa Puruksais, nanguma ko dinhi, nagtanom ko og limon, saging ug uban pa. Pinubri lang kay nga pagpananom kay manumano raman. Naalay maingkaman nga ginagmay nga makakaunta sa atong kaugalingong produkto, makabaligya, makapanghatag pod. Ang ako gyung na obserbahan sa kalisod sa pagpanguma, unang-una jud kining pangabuno, kining pang mga para sa pang-spray bitaw sa mga dangan, mura og bugat na ba, labi pag di pa ta maka-income sa atong tanom niya. Ang atong pananom ginagmay ra pod kay manumano ra lagi niya, senior citizen na ta. Di na ta maka kaya kayog dinagkong tanom. Ano? Basta ang nalabunga sa saging ni Papa din. Doon naman untay mga kuan gud sa mga kinini ang organisasyon farmer, pero wala lang ko moapil kay muraman og dinagko na. Unya dili na ko makaya kay kini laging senior citizen na ta. Wala na lang ko moapil ni ana kay aron dili ko magproblema hinuon may tungod sa pag-apil-apil ni ana mga organisasyon sa farmer nga ang ako na lang kay kinaugalingon na lang, kutob na lang sa akong mahimo. Og na ay makahatag sa ako para pangabuno, malipay sab ko og awala pod, maningkamot na lang. Nakakuan ko, nakadawat ko, ginagmay katong sa abono sa province. O sa una, atong nakadawat po ko atong pagliwas sa bagyong Odette, nakadawat po atong kuan atong sa SAP gani, Social Amelioration Program. Mao tayo akong nadawatan. Nakapalit gihapon ko sa akong panginhanglan sa abono o sa pagkaon pod. Ni atong panahon wala na may lain pa nako nga unsa pa diyang gipaabot og sa senior citizen wa pa man po ko kadawat pod ug unsay kuan kay tuig pa man lang sukad sa kong pag-apply sa senior citizen. Ang ako karon nga gigamit nga ideya sa akong pagpanguma nga bisan sa akong pagtanom og limon, kinaugalingon ako ang pagmarkot sa limon. O ako pud kining gihimo ngadto sa saging. Gitanong po nako ginagmay nga saging nga yara po nako ko ang saha o ang limon medyo kuan po sakripisyo po kay kining magmarkot ha. Ang pinganan kayo kay narabay mga tunok
matunog gid atong kamot. Amo na lang na ako ang mga kuan nga wala na ko ingon nga nagkinahanglan pa ko og mga similya gikan sa lain, kundi diri na lang ko sa ako nagkuha nga similya bahin sa limon ug saging. Wala na ko ingon nga na mangayo pa ko o mopalit pa ko dito sa lahi nga mga limunan o sagingan. Ang ako lang ikauhag ngadto sa ubang mangunguma nga parehas nako. Kinahanglan lugway lang ang mga pagpailob. Dili lang magwag paglao, magampo lang kanunay sa Ginoo nga grasyahan sa ato pagpananom nga makabaton ta og taas nga pasensya sa daghang mga pagsuway sa kinabuhi. Ay na din magpapan. Unahan kay Mipistra. Yang gamay rapod.